Dali mo, ginahan mo mutilaw sa pagkaon ni Inday, kab-kab, dara. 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 Ya kamu di mo O sa nga ani day? Kuan ka ng limot, sige, biryani. Oh. Nya kanin mo na siyang white rice mo na Paris. Pares anak ko no. Nga aning baka? Kuan ka ng maragbam niya. Maragban kani, chicken biryani, guwapa kaayo. Ito may biryani. Kani may biryani. O kana de biryani? Kini? Kabsa, kani Kabsa. biryani. Mm. I-mix ni mo na siya. Ika na ra. Siya kani siya Paris kuno ni. Kanon. Kuha kani siya hantod sa ilawom kay. Imong na-mix ya. Inday kab-kab is in the house. Dag kaldiro. Dali. Kay sabaw-sabaw marag manggudong isa. Bas ba kay kunin mo? Dugan kay ko si tanaw ni mo. Da. Silent viewer ba? Silent viewer. Mika. Ay, nay so dali. Ali. Dali magpa-picture mi nimo. Ayaw to. Bali mo kuan kana imong. An, hapligan na yan. Isa-asa mo. Ari ko dali. Di lang. Okay ra. Buwaon na niyang battery niya ba? Ato kay kani. So do Natay dilasing oh. Alin na sin. Nalasundan. Dong kugkog. Kuha na yung mong helmet ay. Sige ni tanaw ni mo ganay dito sa imong luto kay kuan ka na. Mo tigluto dito sa mga Arabo. Isilagod naan. Kunting, nag-agitingan lang. Uy, hindi mahabatang kong lamas ha. Lami kay na yan luto kay mo din tigluto dito sa Arabo. Isa na vlog day ka diha. Wala may mag-live ka nang itsura. May mag-live kami ya. Ari dere. In the capital is in the house, oh. Delivery ko ana. Gidamot ka dilo. Hindi na ano tay transfer sa kuha. Ang kagiro na ano. Adiro nga sino ba pati lunch ito. Lami dito na dida. Oh. Kuha na siya maragbang niya ra ba na with okra gina siya. Okay ra Ani man. ni nahumot. Mo gina siya ang style. May mo ni live niya. Gabaw ka. Live mo na be ko na be. Noon sa matumaw pa live di ay. Live ka mo. Kani pa, o man mag-live. Imo na piso itong puwa. Matumapislit. O dara oh. Dari. Balik diri. Balik dere. Hindi kay O pa man lagi itong mag-live. Ang kan. wa man nga live. Ay kay capital is in the house. Naman milimon oh. Capital is in the house. Dara. Sa inyong order na kung tabang sa adlaw nga mga Panginoon lang thank you so Sa di much. pa siyang balik sa. Ay ginagawa sa kanina eh. Dara. Gauna-una. Isang adlaw susunod mo order. Gauna-una. Ari na sir. Ako ang naglat kita. Ay gutom na kay ko. Marcel. Mag-ilis pa oy. Na, mo pa'y pag-live. Hanggaw sa kabuang. Kasi hindi na taga-takos-takos si Inday diha. Wa na ito ma-live. Kasi balat ra pa ano sa iba. Kasi pagkaw na ng kuwan. Ali na sir. Maricel. Alay gisinira sir. Nakita na niyo mo sila doon sa kuwan. Sige live. Darang baka oh. Umutong sa nga anak day kanang baka. Maragbam niya ang tawag ana sa Arabic. Ano sila? Maragbam niya. Duduk ko kubak kan duduk dire. Diri sa Tahu ba to siya ba? Ayun lang ba? Sus ga, ganina ra taga-takos-takos unta ka wa na ito mag-go-live. Hindi, sunod ko kita dahil Ha? ang ako nga, disquiz. Ay kung tawag sir. Wiso na pedido. Dali mo, ginahan mo mutilaw sa pagkaon ni Inday, kab-kab, dara. Milk quiz, Jesus. Dara. Ya kamu di mo O sa nga ani day? Kuan ka ng limot, sige, biryani. Oh. Nya kanin mo na siyang white rice mo na Paris. Pares anak ko no. Nga aning baka? Kuan ka ng maragbam niya. Maragban kani, chicken biryani, guwapa kaayo. Ito may biryani. Kani may biryani. O kana de biryani? Kini?
Kabsa. Kani Kabsa. biryani, diri. Mm. I-mix ni mo na siya. Ika na ra. Siya kani siya Paris kuno ni. Kanon. Kuha kani siya hantod sa ilawom kay. Imong na-mix siya. Oo. Bait pa siya. Nay, Mm. kaning kamsa ba? Oh. Muni kanang ipada ko nga to sa Lida. Oh. Bodske, lami kay pagkaon inday kabkab. Manok, Mm. ulo kahiwa nga pati. Chapati. Oo. Oh. Yan. Ug salad. Oh. Kasi ba? Ako daw dugo. Ah, so, Nagsala Wa na ko kagsala kay. Kaya i-mix ni mo ni siya kaning na ito. Mixan mo siya ani. Uli siya pagpalasa. di mo na banday. Katong Arabic na salad yun nga. Oh. Wa lagi tay kon diri mga gulay ba, mga gulay. Kaya mo kaya mo ba? Tomato rice and Kilaw kasi ka na. Jerjer. Jir. Nado sa Na jirjir nga utan nun. Kalami god. Jerjer gusto lahi dito dahon. Isang tao ng jir. Mm. Kamu. Sige lang. Dali na. Hindi tago to ispuan. Hindi ko niya ako. Uy na ko Oy. Request lang. Iriling. Ako nang ipadani ko. Ay saling. Dari. Dari tay gwapa kay akong hindi kabkab oo. Mga paano na nimo? Mm. Tingko day, nakaon mo sa giluto ni Inday. Tingkod na ma. Mm. Lamat eh. Kaon dali? Ha? Kaon dali ba? Sige, ayun lang. Lamat ka lang. Magbigay ha. Oh, sige. Thank you kay Day. Thank you kay Day. Pero day ay imong Oh, iya yang kaldero oy. Yan lang mo ha. Oh, sige sige. Kay day. Mm. Wala pili mo usab. Sige. Ginamos man ni Day, amo ang ginamos na. Sige. Thank you kayo. Uli, maubos mo diha. Thank you. Sige. Ito kita. Mm. Sige man siya kanahuna magkinsay nga nakitaan karon. Lamat ya. Mm. Thank you sa kay taon. Mm. Pakuiligo. O ginahanis lang ako mo message ako, mo text ako nimo. Ha? Mm. Da. Salamat kayo gyud. Salamat po kayo. Mm. Gustuhan mo. Ganahan kayo na sila na, mga sila na, upapapa ko katilaw. Taga Saudi, Malaysia, di ba magpasir. Mm. Ikong sa katahuran. May katahuran sa balay. Thank you so much. Sige, na. Bye. Si, paniog doon na. Oh, sige, sige. Bye-bye. Okay.